Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan. Petsa 8 sa bulan sa Hulyo tuig 2024. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 9, bersikulo 18 ngadto sa 26. Samtang nagsulti si Jesus ni ini, miduol kaniya ang usa ka opisyal. Miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babay. Apan adtua ug hikapa siya ug mabuhi siya." Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinunan. Unya usa ka babay nga nagantos tungod sa iyang pagsigig dugo, sulod na sa napulog duha ka tuig miduol sa luyo ni Jesus ug miingon sa iyang kaugalingon, "Kun makahikap lang ako sa biste ni Jesus, siguradong mamaayo ako." Unya gihikap niya ang sid-sid sa biste ni Jesus. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug miingon, "Ayaw ka bala ka anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo." Ug diha-diha dayon naayo ang babae. Unya misulod si Jesus sa balay sa opisyal sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tawo nga nagkaguliang miingon siya, "Panggawas ka mong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lang siya." Tungod ni ini, gibugal-bugalan nila si Jesus. "Sa nakapanggawas ng mga tao," misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gigunita niya ang kamot ni ini ug mitindog ang bata ug nabalita dayon kini sa tanang dapit ni adtong yutaa. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.